Nangandam na niyan nining higayuna guys, nangandam na mi. Andam na si Mister. Magtuod na mi sa amo ang sakyan ani guys mo ni. Amo na ning ituod ngadto sa dagat. Nagtapok-tapok may ani guys. Kaabon sa akong pamilya guys, suporta pud sila sa ako ang lakaw. My husband is supported. Gatuo ko guys og mao na ni. Mao na ning dapita guys. Dili pa man din ni mao. Ingon mo si Mister og katong simod ra mo giitudlo ni Mister guys, gatuo kog mao na to. Pero dili di ay. Tuwa pa jud di ay sa unahan pa jud jutay. Hello guys, good morning. Ngandam ni guys kay mo adto mi dito sa Lila. Mo to pa ni Mr. Lila kuno ang naay butanding. Mutanaw kuno mi dito guys, mao na nga nangandam ni. Niya na mi aning baybayon guys kay amo anang ito dag among sakayan. Kalos Ginoo guys, nilarga na mi ani. Kaabon sa kong bana guys, anak. Mo testing ko numigtan awa ng butanding o unsa ba kay iyahamang advice nga mula ko may aning orasa. So ato ko nung pamation guys og atong sutaon og unsa jud ni katinuod ning butanding. Dili kaayo bawd guys, murag aon-aon lang pero okay ra. Maayo man ang tempo. Init lang guys pero sige lang kay gusto pong mutan-aw ng butanding. Gikas Valencia guys, mulabay tani sa Dimiao. Nya ngadto sentros Dimiao, ngadto na puta sa sentro sa Lila. Taas-taas nga panahon ni nga travels guys, mukuha tini mga usa ka oras og tunga. Gapay mas ko sigayon guys. Kung sa among malabyan nga angayan viewhan, amo sang gibyuhan.
Mao na ni. Yan ang daghang isda na boss. Pabrika? Tala na, wala pabrika to. Kani? Auto. Mo na pabrika ni dyan? Pabrika sa? Gas muna kanapang ay tangke na. Price gas? Ana day ana? Ay sudlan sa budong barko ana yung sud ana. Ani barko ani mo sambay ana. Mo sabod ana. Papa ni mahuman. Sige na nandung bango sa barko ini. Ulam din ni. Isa gay ka ng barko. Kaya na. Sure ka?
ra ba oh? Ha? Do not enter. Hindi lagi pagpwede sa sampa niya. Pero So, di mo. magkaagi lagi pampap. Pwede ka. Pasensya na mo guys kay agatuo ko ug mao na jud ni ang katong butanding ba. Kaya sa pagtanaw na ko dito sa layo pa guys, murag mao-mao na jud ang dapit. Di mo ni mao ni guys kaya mo man ko na yung kompanya sa price gas. Mudunggo ang ilang barko ani guys. Aning dapita mudunggo unja na may pabrika aring kilid. Ani kuno ko ang tanang stocks ani. Ignorante lagi ko guys, papukotak aning dapita. So dili pa din ni mao ang katong lila nga butanganan sa mga wheel, sa mga butanding. So guys, nining akong pag-video karon guys, ako na ning ako ni siyang putlon guys kay sipyat ni pagkakuana guys, dili man din mo butanding. So sa sunod higay na tingali guys kay murag layo na kay ni among biyahe. Ato lang ning paningkamutan guys nga makita gyud nato aning maong video sa butanding. Kini guys. Ako mo yun guys. Bye-bye.